Dili ko gwapo, dili pug ko kwartahan, pero og batasan, wa pug ko'y batasan. Gusto nila magbago kami, sila, nagbago ba? Di pa eskwela mo, dili aron mahawas sa kalisod. Ang tumong ni ana, nga dili ka makasunod kung unsa kalisod, og kapait ang ilang nagian. Mintras buhi pa ang tawo, dili jud nimo siya pwede hukman. Kay ang tawo bisan unsa pa na kadautan, naagi hapoy panahon na siya naay kabaguhan. Di ka man lang nag-isip, di ka man lang nagsika, pinabayaan mo ang iyong kinabukasan.